Ang isda, dali na kinapat yun. Okay. Lami, ginumurong ba? Ito nagdako. Sana all. Sinapadya. Tuon ako rin. Nakapat. Okay. Nakapadya. Tuon ako. Okay. Sinasadya. Ay, na akong pare di. Ay, nagsakit ko ba oh? Ay, salamat. Tuon na ako naman. Ay, akong pare. Ay, naana di. Ay, salamat. Tuon na ako na siya. Paitang ni ko na nanti ay diyan ta ginugod mo inom lang dito bali pagdating kayo ng game tama din Totoo sa kita na dati may kumalis mo mga dyan sa tuwa dati yung kabiyaan Oy, pre! Bilak naman ka niya. Unsa naman ka, pre? Jangan kita jangan kita gusto pre. Unsa naman ka, pre? Bilak naman ka. Kampi kayo, pare. Gugma lang? Ano hilakan mo? Ay, hilakan gugma. Ang gugma ko natutuba lang, pre. Inom ko pre para sa akong pambuba ng sarili ko na mawala na akong pambuba. Una na nga, pre. Ano ko? Kita kay naabot ka pre. Kaya na ako'y kauban ng inom ta. Okay. Pati yung ganda pre, Lagi, pre. wala pre. Ako na itong agtula ko dito, pre, para ako na itong mananagat na ito. Itong dati mananagat. Inom itong dati mananagat si Pinocchio. Sana all. Dati mananagat, pero daw. Di kan kong gabaw, at doon ako siya, pre. Okay. Tawagan ko niya, ito lang ko dito siya. Siya na magbahin sa mga naga. Kung sa'yo mga kalingawan sa mga kadagat. Oh, siya pre, bro. Ano pre? Dato ko si Rocky. Para to sa pagod. Para magyo. Tayo ta. Alam ko ano na ito, nasa? Sa mga lino-lino, dagat. Lino, ikan isda na. Sudah kong bangga kay mula ko taon-taon melandong-landong di panahon kay ang mga isda ron ni palandong pa ni pailanong bus bato kasi dita. Dati may tag maabot akong mga kumpare ron nga mga guwapong tao priya gaba. So yun ang minitras di pa mulaod, di pa kumulaod. Oy, pre! Pre, sama. Uy, kay pre na mo. Ay, salamat kay sila kamot pre. Ayo lang yung nagpala. Pangka na. Asa mo kumuagi diri sa? Ay, Siya ta pre. Sino pre ba? Mag-tropan na ito. Pagkinilaga. Ata siya pre. Mitras di pa ko kalaod ron. Ang bangka taon nga. Mitras di pa ko kalaod. Kay ang mga isda ron, bapo na. Ang mga isda ron nagpasilong pa kay tingin sa taon. Asa mo ta? Siya ta pre ba? Sige, sige. Hindi lang. Ito ba? Wow naman. Yan na ito tayo sa mga managa. Oh, ano na yung kuhan mo pre? Asa mo? May bangko na pre. Ano, boss ubang ko pre para magsusuri ta dire pre. Sige, mo paabot ko rin pre. Ang mga isda dire. Ang dagat. Magkakita kang isda dire nga. Magkakita ka dire isda nga 50 ka kilos. Nag-practice pa naglangoy. Karoon pa ko nag-abot sa Gabaw. Wala dagat tawa pre. May dagat Gabaw. Gamay tayo. Gamay. Sa man imong bye-bye pre nga. Labay. Labay aroma pre, na aroma. Ya, sa may itong kuhan pre, interest di pa ko kalaw, doon sa may mga itong mga istorya-istoryahan. Eh, ito ako na sabay kita dito ba? Sata pre! Sata! Ako na pre! Ay, Kami, mga nawawa namin. Ikaw dati mo naga. Nunaw mo kung saan pagkuha isda. ay dali! Sunod-sunod lang. Dali na kina, kanang isda, dali na kina patyon. Dali na kina patyon, lungsan ra! Lungsan! Inuot mo ulos tubig ba? Pre, hindi mo ko doon ito ulo. Gulit ako sa iyang baka. Ano na mo ito? Ay, kayo kon. Tulo ko na. Murag bitin. Pamurag ko. Ito na ko na presya to. Anong ko rin isa sige naman hinuktok na itong kauban? Mas, kigilak. Oh no! Ayo, kay muhilak na muna ron. Ayaw ni abot lang po. Abot lang po. Hunda ko siya. Ito yung mga nanagat pre.
Nakakita ba kung sabi nga tulog eh? Muna gina pangutaan na rin kay 20 ka tuig na ko mananagat. Wadi ko kita isda nga kuan karang nagdaladalag banig ko kiningunlan. Abot lang kang matuog ganun. Asa sila matulog na? Dapat mo na tubig ko sila matulog na. Mukuan gyapon na sila pero mutungar na sila maligo. Kanang mga isda mo hawas na maligo. Dili sila kami. Dili na kay. Wala gyud ko kabalo no kung matuog ba ng isda. Ama rin na sa naligo kape. Tumawasan ka maligo. Tungar siya. Mura ka naman nalumay ba kabantay mo nung manalumay. Ka naman nalumay mo tungar nagmaligo. Kamu pre kay ako pre. Di mo na ko pre. May gani si pare na to kapalit tubang mahal. Sana all. Abot na ko. Hindi ako layo. Wala gwapo nga kuan kay layo sa sakit. Layo sa sakit. Doon sa igit. Ikaw ka na. Nagsasan ko kape ginabot ya akong pare ko dagat. Mo ni ko pare na tong pinokyaw nga gid Davao. Sana Davao pero ang tinga kung wala dagat Davao daw. Dapat ako gamay kayo. Naman kay mura daw man daw. Gamay kayo sa magsaysay lang dapat. Mura sungkaan sa kabayo. Gamay lang ka. Gamay lang wala lang dapat. Wala lang dapat kayo. Ini para sa tuwa dapat kayo. Direk dapat ako na. Kaya Kaya mo jud ko chat pre wala ko mga problema ba. Ito ba no pre na may langaw na pre. Wala may upok, lawan na po. Wala yung upok langaw na lang. Langaw na. Murag unsay tapit na tumurag maura na. Ako triple kaya ako di ba. Sa kayo mga pagmuna ba kayo. Dili lagi pre kana mga hinigugma nimo nga imong nahimpluman nang wala pa ka kamukon makalimtan nimo dai. Kalimot yun. May bayon diri sa kwan. Diri sa Dawis, Davao del Sur. Sana Ano all. ni tawag daw doon sa kanya? O Davao del Sur, Dawis. Parang kay Dawis na Davao del Sur. Davao del Sur. Sana mga bukid na pre. Pero pero may ayo Magayon na pre sa pre. Kasi pre. Ano na, makita nimo wala malalag. Malalag sa Tamaria. Madada. Okay. Ako na pre. Mo na pre. Bukon tanim mo takalaw na ni ron. Mis kita may mukhaon sa isda, kita na kanon sa isda. Kapag ito butiti rin ko kayo, mamaak daw. Kaya balik na rin pre. Oh, tumitoy. Ang akong ingipon. Oh. Butiti na rin Dawis daw. Ako no. Nakoy mga kaila, butiti po. Unsa na? Pero dili isda. Isda na. Butiti. Isa na pre. DPWH. Dakong puson, way hawak. Mga butiti rin sa Pre. Dawis. Ang kalahian sa butiti sa dagat o sa mala, ang butiti sa dagat kay isda, ang butiti sa mala, kuan na DPWH. Kabalo, dagko puson, wayawak. Ya pre, mauro tong pre, putpun na to istorya pre kay ako sa tong alainon akong dito sa ton sa kuno kay sa pre. Pre. Nya, ato sa mong bangka no pre. Sige pre.